Atau balikan si Alin De Dora sa iyang report kamain sa public forum dito sa lungsod sa Sibilya. May kalabutan sa controversial na Bugwak Spring. Alin, nun sa'yo nang isigutan sa maong forum? Yes, Alin? Local government DILG nagpahilo na ini ubusa sa public forum para lamang sa mga katawahan sa lungsod sa Sibilya. Aron ipaabot ang ilang mga pangutana o mga klarifikasyon kalabot sa controversial na isyo sa Bugwak Spring. Atong na sairan atol sa maong forum na daghan sa mga residente sa Sibilya ang wa matagbaw sa maong tigom sanglit wa usab matubag ang ilang mga pangutana. Gawas si ini, kuwang usab ang mga resource person sama sa mga hepe sa Department of Public Works and Highways. Di nagpadala lang og representante ang DPWH 1 og DPWH 3. Ang maong public forum matod ni Jerome Gonzales, ang provincial director sa DILG, angkon sa iyang unang pamahayag nga di gud makakuha og saktong kasulbaran ang gihimong tigom inay ang pasiugda lang ang maong kalihukan aron pagpaminaw sa mga pangutana sa mga katawhan sa lungsod sa Sibilya kalabot sa controversial na isyu sa Bugwak Spring. Bago ang forum ray, atong nahinabi usab ang mga barangay kapitan sa lungsod sa Sibilya. Diin iniusa nilang baruganan ray nga kinahanglan nga ang lungsod sa Balilihan, ang LGU Balilihan, kinahanglan nga mukuha gyud kini og permit no sa NWRB nga magkakuha sila og exaction permit nga naa diha sa barangay magsaysay sa lungsod sa Sibilya. Dili ang permit gikan sa barangay Santo Niño sa lungsod sa Balilihan na mao karon ang gihupan sa lokal nga kamahan diha sa lungsod sa Balilihan. Giklaro sa kahumpungan sa mga kapitan sa Sibilya, pinagi sab sa ilahang gi-representahan o sab sa ilahang presidente sa Association of Barangay Council na maorgin na ang ilahang tumong o buot mahitabo sa maong isyo nga dunay saktong proseso nga himuon ang LGU Balilihan sanglit wala man sila mihikaw sa paghatag o pag-share no sa kiningniang tinubdan sa tubig nga sumikat o nagikan diha sa source sa barangay magsaysay sa lungsod Sibilya, which is ang Bugwak Spring Way. So mauro na ilang gustong mahitabo ang mga barangay kapitanes, kiningkrisi ka mga barangay kapitan sa lungsod sa Sibilya. So ang gusto lang mahitabo sa mga opisyal sa Sibilya, labi na sa mga barangay kapitanes, no, kapunungan sa mga barangay kapitanes nga i-correct ang kuan na permit, water permit nga inay Santo Niño Balilihan ang Bugwak, dapat ibutang magsaysay kay magsaysay gyud gibaruga nila. Yes, Ray, sama ang baruganan sa mga kapitan, mahingan man ni Mayor Juliet Dano sa una pa man na mao ni ang iyang ibalik-balik kung dunay mga tungutana kung nganong ididaan or isipagil sila pabor or supak sila sa pagkuha o source sa Bugwak Spring sa Balilihan nga kining niyang water project. Kibigan kay why wa miagi o kining niyang sakong proseso ilabi na ang pagkuha o mga permit rate. No? O niya, sa iyang bahay si Mayor Juliet Dano sa Yapon nga mensahe, atong nasabtan nga murag digit siya mo simog no sa kiningi ang iyang naunang lakang at itong pagtangtang sa submersible pump o gubang mga ekipo nga ibutang sa yuta sa barangay magsaysay sa lungsod sa Sibilya na panag-iya kini sa proyekto no sa kiningi ang DPWH o sa LGU Balilihan kinigilang water project ng itong submersible pump o mga water pipe na ilang ikuha matod ni Mayor Julietano nga
magpadayon ang ihang naunang lakang sa pag-kining niyang iyang gibarugan nga iya kining niyang naasa siya sa saktong proseso niya. Kining ang ihang lakang nga pagtangtang sa mga submersible pump o kusang sa mga water pipes ray isuportahan sa kini gidagani gidayeg siya sa mga barangay kapitan sa iyang gihimo nga iya yung gi-implement ang iyang kining niyang populist power no ang iyang katungod na mag-maprotektahan ang interest no ilabi na diyan sa may barangay magsaysay sa lungsod sa Sibilya o sa kinitibukan na lungsod rate. O sa mapoy tubag sa LG Balilihan, pinagi ni Mayor Purisa Chato sa hangyo sa DPWH nga ibalik tong ilang ipanglarot nga mga water pipe, submersible pump, lead? So far sa pagkakaroon, tungod kay katong forum para lamang to sa mga katauhan sa lungsod sa Balilihan at kapang gihapong gipaabot no kay sukat nga gi pagawa sa DPWH ang ilang pag-retract no sa kinini ang ilang kinini ang sa project nga unang-unang atong balikan nga si Virgil Litano mingon siya nga ni-deny sa DPWH nga tabahin pa sa proyekto ang kining niang pagpakutay og tubo paingon sa Bugwak Spring niya. Lastly, dunay statement ang DPWH 1 nga ilang giangkon ang maong nga ilang mong proyekto o niya gi-deployan sila sa LGO through Mayor Julitano nga ipabalik ang submersible pump nga ilang gi-kuha. Wapata makakuha ng statement gikan sa LGO Balilihan o kung sa ilang reaksyon nga sa statement sa DPWH ay pabalik ng submersible pump sa Bugwak Spring Array. Wapa magisgot, last pangunta na, wapa magisgot ang DPWH 1 nga muabot sila sa legal nga lakang kung magdumili o balik ang LGO Sibilya sa ilang himong pag-tangtang sa mga water equipment. Yes, kaganiha sa atong sa forum wala mahisgot eh, pero diha naman toy suwat no sa DPWH nga kung way himuon nga aksyon ang kining ni ang LGO Sibilya at kundi nila ibalik ang submersible pump ug uban pang mga